gitudlo ni Kristo kabahin sa amahan namo, the Lord's Prayer. If we pray, the first point is that we really trust God. Tinuod kitang bituo sa Ginoo, tuo kita, musali kita. We should put our faith in our daily practice. We should practice our faith in our daily lives. Puy-an gid nato sa matag adlaw. Total trust, salig unya apil na ni ana sa imuhang pagsalig, mao ang imuhang panginabuhi. Isalig sa Dios ang imong panginabuhi. Nga kutob sa mahimo ang imong panginabuhi, pinasubay gyud sa pagtulon ani Kristo. Actually, kining Lord's Prayer is a formula on how to live our faith. Amahan namo, formula ni siya nga atong sundon kung unsaon nato nga mapuy-an gyud nato ang pagtulunan sa Dios. Sa ikaduhang higayon, good morning na kanatong tanan. Of course, ato pod nga timbayaon o good morning ang tanan nga nagsunod nining atong Facebook page, doon naman ta sa Facebook every day. So, good morning usab kaninyo tanan, nga akong mga kanhi parokyano, padayon paghihapong parokyano karon, sa Facebook na, dili na sa parish gyud, pero sa Facebook parokyano gihapon, gikan sa Bayawan, Tanhay, Sibulan, sa San Francisco, Santa Catalina, sa Kalumbuyan, sa Dawis, o diri sa Ayungon, of course. So good morning na kanatong tanan. So today, as a sort of our reflections for today's gospel, atong naklaro diri karong adlaw nga ang gitudlo ni Kristo kabahin sa amahan namo, the Lord's Prayer. Tudlo siya. So there are 3 points nga atong makutlo. Alang kanako, mukutlo kita og tulo ka mga punto sa pangapagtulunan gikan sa amahan namo. Of course, daghan man gyud sa pagtulunan. There are thousands of lessons that we can decipher from the Lord's Prayer. Pero mukuha na tagtulo para sa ato karon nga kining pamalandong. First is kining pag-ingon ni Kristo nga amahan namo na kasalangit, pagdaygon ang imong ngalan, maghari ka kanamo. So that is the first kanang punto atong pamalandungan. Kining pag-ingon ni Kristo nga amahan namo anaa sa langit, simbahon ang ngalan mo. Maghari ka unta kanamo ug tumano na imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. First is, if we pray, the first point is that we really trust God. Tinuod kitang bituo sa Ginoo. Or else, ang ato ang mga pag-ampo, kuanra, kanang gitaw na superficial. Murag kutobra sa kutobra sa mga ngabil, dili gyud kinasing-kasing nga naman. Kay siguro kulang ang imong pagsalig o pagtuo sa Dios. So that is the first point is tuo gyud ta, musalig gyud ta. Kay matud pa diri, matud pa diri simbaho namo ang ngalan mo, maghari kaunta kanamo. So he is our king. Mo kuan gyud ta. Mo musalig gyud ta. Ang atong pagtuo, pagsalig sa Dios, hingpit gyud. And the second point is kining giingon niya nga maghari kaunta kanamo ug tumano na imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. So sa English pa na, your kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Kining mao nga mga punto nag-awhang kini kanato nga puy-an gyud nato isip mga katawhan nga nangandoy og gingharian, nga makasulod sa gingharian sa Dios. In other words, we should put our faith in our daily practice. We should practice our faith in our daily lives. Puy-an gyud nato sa matag adlaw. So, primero, salig gyud ta sa Dios. And the second point is puy gyud. Ayaw ingon nga ni salig ra ka sa Dios, pero
ang imong binuhatan pertira pong layua. No, layo kay sa tinuod ug sa mga ug sa mga pinulungan pa na sa mga binago, layo ra kay sa tinuod na imong binuhatan. Puy-an gyud. No? Ang imong pagtuo ug pagsalig sa Dios puy-i gyud dinha sa imong kinabuhi in your daily lives. No? And then of course, kining giingon diri nga ihatag kanamo ang kalanon sa matag adlaw. No? Kining pag total trust, no, salig unya apil na ni ana sa imong pagsalig mao ang imong panginabuhi. Isalig sa Dios ang imong panginabuhi. No, nga kutob sa mahimo ang imong panginabuhi pinasubay gyud sa pagtulon ani Kristo. Basin ba o nisalig kas Ginoo pero sa imong panginabuhi wa na ka nisalig. No? Na kailaing gisaligan. Sa namalaing mong gisaligan. Pagbuhat nagdautan o nagsalig na ka sa pinulungan pa na sa uban. Wala mo kung magsalig og sweldo pa der. Nagsalig kong utang. Doon na may mga ingon ni ana nga mga prinsipyo nga mga komedya kung sagol komedya. Pero among kung magsalig og sweldo, nagsalig kong utang. Ang problema kini pag ibubayad sa utang. So diha dapit ang problema. Kinahanglan nga ang atong panginabuhi, kinahanglan nga subay pagyud gihapon sa atong pagtuo ug pagsalig sa Dios. And then the fourth one, of course related gihapon sa third points, kining pagkamapasayloon. Gi-emphasize gyud si Kristo ang pagkamapasayloon. Matud pa niya, kaya kung pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Apan kung dili kamo mo pasaylo, dili pud mo pasayloon. So in other words, usa gyud sa mga pinaka-importante nga kinaiya sa usa ka tumutuo ni Kristo ang pagkamapasayloon. So may pasabot ni ana, dili demanding ba? Ang pagkamapasayloon buti pasabot nga di ka demanding, well-adjusted personality ba? Na bang dali ra kang maka-adjust, dili kay gamay kayong problema, mga saba na dayon ka, ulitok na kag dili mao, ngano man. Tungod kay matud palagi gusto nimo nga kun unsa ka maupoy sundon sa uban nga doon na kinailhan nga mga kuan ba mga tao nga miingon nga wala na nagpasabot nga kay nagtrabaho ka, patrabahoon pud nimo. Niya na, no? Wala na nagsasimbahan, wala na nagpasabot nga kay nanilhig ka, pasilhigon pud nimo kapili. Demanding ba? Ingon nga kay active ka sa simbahan, paaktibon pud nimo tanan. No, you cannot expect that. Muna gaingon nga ningon si Kristo, ug pasaylua sila kay pasayloon pag in other words, I do not be a demanding person. Ayaw ba kada bang gusto bitaw ka nga kung unsa ka maupod ang uban. Nya kay dili man gyud na mahitabo, muna nga sa puto na ka. Maglagot na ka sa uban, ang tanan nga imong binuhatan, ang uban gani magpalayo na. Imbis nga active sila sa simbahan or sa mga buluhaton, tungod kay ang ilang expectation sa uban wala man nila nakabuot, ay di na lamang ko. Kamu na lamang din ha, kaya inyong mga kinaiya, dili man ako madawat. So palayo na lamang ko. Muna na itabo sa uban. Doon na ganun yung uban kami nga di rami manimba pa dar. Ano man, mambita mga nanimba rin na, ngilaan pa magbatasan kaya na ako. Muray gidangat ni mo. No? Kaya tuo siya nga ang simbahan, puros yun mga santos na naadin dili naidaghang mga demonyohon o kinaiya ka naadin pero naningkamot nga masantos. Parehos ba ang hospital ba? Ayaw mo pagtuo nga ang musulod o hospital, puros yun na may glawas. Kalagmitan na nulod din na mga masakiton yun na. Maupod sa simbahan. No? Naapoy buutan, naapoy dili. The most important thing ra gyud nga well-adjusted individual ka. Kamo kang mo adjust. Munay ginaingon ni Kristo nga ug pasaylua sila
sa ilang mga sala. Kaya kung dili ka mo pasaylo, dili kung ka pasaylo niya. So kung ato sa pinulungan nako, nato sa ato pa, mo adjust jud ka sa imong asig kaingon. Kaya kung dili gani ka mo adjust sa imong asig kaingon, dili pod mo adjust nimo ang Ginoo. Okay, ana ba? Dato pa kung kamautang mo sabot sa uban, sabton po tas Ginoo, siguro mo man siguro ni puti pasabot ni Kristo nga kung masinabuton ka sa uban, masinabuton ko ng Ginoo kanimo. Pero ang istrikto kay ka sa uban, demanding kay ka sa uban, ang istrikto po ng Ginoo nimo. No, klaro ba? So muna nga sa atong pagpadayon ni Santos nga misa. Actually, kining Lord's Prayer is a formula on how to live our faith. No, kining amahanamo, formula ni siya nga atong sundon kung unsaon nato nga mapuy-an gyud nato ang pagtulon-an sa Dios. Hinaot maunta, manindog palihog.